Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Giingon ni Vice President Sara Duterte nga makapaluya sa panghuna-huna ang pahayag ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro. Kini nga komentaryo nagtumong sa giingong pahayag sa Malacañang nga unahon ang Office of the Vice President sa intensyon ni VP Sara nga supakon ang mga sakim sa administrasyon. Giingon sa Vice Presidente nga makapahubog sa dungog si Castro kada mo komentaryo siya. Busa bitawag si Castro og miingon nga dili gusto ni VP Sara nga paminawon sa publiko ang palasyo kay nagpakita kini og kamatuoran. Gipangutanan niya kung dili sa palasyo maminaw ang mga tao kinahanglan ba kuno nga sa mga kaalyado sa Vice Presidente nga nagpakaylap og sayop nga impormasyon. Gihimo ni Castro nga pananglitan ang pahayag ni VP Sara nga maayo ang pagdumala sa pondo sa OVP apan gisalikway kini sa Commission on Audit. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.